Good morning everyone! For today's vlog guys, magluto ko og sudan. Bangus ako amon ta ning magmarinate ko ani guys dayon. Bisag natunga na ni siya mag-un-un po ko ani para sa among doggy guys. Actually guys, sudan jud nila guys, pero kay lami man iprito, magprito po ko ani. Wala na may laing kaning sudan ay wala nila isda ba? Piki ang sudan sa ang isda sa merkado guys kay tungod sa bagyo sa tong panahon karon nga pisik ang kuan. Tungod sa panahon karon guys, mauna nga walay isda kayo ang naay isda pero kanang sa puno nga isda ba guys, pero sa dagat nga isda wala kaayo guys. Mauna nga ako na lang ning gikuan og gihimbisan kay bisag kuan kanang himbisan na lang nako para makakaon lang gyud sila kay kalas kayo magsigig tinapa guys. Mahal ba yung tinapa? Mauna nga kani ako ang kuanon. Lutuon para sa ila. Ay, dako naman ni kaayo eh. Na lang. Muna kung lutuon para sa ilaha guys, kay para magprito pug ko ani. Na. No choice kita ani guys, kundi magkuan na lang, palit na lang kita ani kay saway sudano natong for babies. Nya magpakbit ko guys, o nagpalit ko para pakbit kay dugay na gimiwa ka kaugutan guys. Nagpalit ko ana kay para magkuan ko kanang maglawoy. Wala ko nagpalit og mga alugbati guys, mga kantinangkong or saluyot kay daghan ba ko makita diri mga utan diri sa mo anak kay mga silingan namo mangnanom og mga utan. Karon guys kani adto ko didto karon kay manguha ta kog mga dahon nga utan. Na wala naman ay ila naman gi limpyuhan naman nila baka tamnan nila kanang bag-o ba. Wala na yung mga kuan. Wala na yung mga tinangkong. Daghan ba yung takayo to? Yung mga gwapa kay presukin tinangkong. Wala naman. O to nga. Yung anak ko ni banana nga. Kuan na lang. Ato na lang ng pakbito na. Mamputay. Apaman may tulingan diri nga pinirito guys. Pakbito na lang namo. Na. Ako ang gikuan. Dili man ta nako ni ipapikas kagahapon guys kay lagi uno nang lagi kanang tungaon lang taba niya. Di mo kabalo mo kuha og tinai ani guys bisag mabuak tong pait na di na hinuon makaon kay pait di. Ang ako pong gipalitan ani guys kay busy kayo siya kay dagan kinamalit sa iyaha ba. Unsa nga wala na daw siya time mo kuan og kanang tinaim ko. Ay pikasa na lang na oy kay kung pikason man gud makita ra nato tong apdo nga pait. Kung pikasa na lang naman nung kaya ako ang plano ako ron tani i-marinate tanan niya. Kung i-marinate ako tanan ako mga iro di mo na pwede og walay sabaw guys kinahanglan na yun na sila sabaw taga-kaon nila. Mangita yun na sila sabaw. Moto nga karon doble akong trabaho. Ako ang kiskisan. Na lisod po katuning unon nga naay mga kuan. Di ato na lang juning kuanon. Kiskisan. Ana. Di ba? Si Piring o nagkuan. Si Piring guys, buutan kini di gini siya mga sudan. Dili na nimo diyan ara oh. Naglantaw siya nako while nagkiskis ko aning kuan. Sudan nila. Igor siya sa lantaw, di man na siya kanang manguha. Ito na lang dyan yung patsagaan og himbis guys kay na sila isudan in tawon. Eh apiki ang kanang kuan ba minus ang isda sa merkado. Wala kayo isda. Tungod sa bagyo. Na. Unya kaning lang sudan guys. Kinahanglan po nato ni budgeton guys kay taas-taas para bang bagyo eh. Sa gulang niya, maabot ang panahon nga wa na mamaligya sa merkado. Unang budgeton po nilang sudan.
Hi, Day. Bakit, Day? Bakit? Sudanin nyo ni Unya. Nadoble ang trabaho mami kay tungod aning walay laing suong nara si Inday. Uy, no. Na. Tanaw na po siya unsay sudan nila Unya. Yunanan na siya guys. Manglili na siya unsay ilang sudan. Guys. So kani ato na ning prituhon ning uban 1 2 apa di ay upat ra siguro tong prituhon kani uban ato na ning iun-on. Lagi na bagyo-bagyo lagi ba daghan mapitahan. Na. Uy, kinaloy ko sa mga tawo. Sa mga dugi ba? Katong na-aptil yung tawag. Diyos ko Lord, ginoo ko. Mapitahan sa mga bagyo ba? Uy, sa mga iro. Uy, napato yung mga iro sa laag. Ginsakit na giya ato yung tawon. Mga survivor ng mga dugi. Mga tao, pati nila kay ilang hinaguan mga isa ka pamilukrang hinaguan ita ampo lang dito kanunay ani guys kay mga katalagman guys nga uy buskulod sao na lang. Mulan ang upat ka isda. Iriran ako na ihumol. Kanira mang upat akong prituhon. Kilami pod ikaw og kaning isda nga kuan. Sito. Isa ra dito kalimon. Gunte. In Jesus name. Jesus, may gani na salo. Hulog cellphone guys. May gani na salo guys. Apa-apati ya, apa-apati. Tangan ito ahos gamay para lami siya. Nao, anak. No, piring no. Nuding sa panahon na. Gani kita napatay signal. Ang uban dito wala na signal.
Man ani guys, kuan ako maghaling. Kay unahon ako ang sa dogi. Kung naapay uling, di rin na lang po ko sa uling magluto. Kay para dili masayang atong uling, sayang man. Alright guys, nahamulan na atong fish. Dira sa nato ni ato sa ni ipundo diha kay para mosulok gid ang iyang gani. May. Enal sibang si diri ay. Ay duman na lang ako sibang si mo doon. Naraon ka sa Ichirochi na. Aman. Awa. Karusel na eh. Karusel, gana ti ay. May bulak ng tubod. Dili man nagibat si Uchi. Murag kandagol na. Aw, dili puno kay dako man. Ano na lang isa pasugod. May bulak niya. Paso-paso di kaganina day. Kasi araw na day kito ko ang Persian kaganina kasi nagpaso-paso siya. Ang atong soka. Ay, maigo na kita kong cellphone, maimpas. Impas, guys. Itong asin. Dagan kita asin, guys. Ako, di ko magpaharot ng asin din sa balay, guys. Kay para di beta makapalit og asin sa tindahan kung magabin ana. Unang ako di ko magpaharot og asin kay tan-aw na ko nga. Ang asin gamay na lang palitan jud ay nako na. O bisan pag kanao dagan pag gani kaayo nagpalit na manggani ko. Nang di ko magpahurot. Inunan ang ilang sudan. Guys. Pero na luto ang amo guys. Ako lang ni siyang gikuanan kay para mahumulan. Mana naman sila pangaon. Magluto ko na sa mua ay ilaha. Dili lagi akong ko sa uling. Para di masayang ba. Pagdali diya piring kay magkuan ko piring magkuan ko
Maghaling na ko. Pagkaon na di hurot. Manak ka? Dali. Oh. Lakaw na si Perrin guys. Niya akong gibalin sa... Lakaw nanta siya. Akong gibalin sa lamisa. Kaya napa may pagkaon nila dito. Samtang nagkuan kog lamas guys. Nagkuan ara ang isda. Oh. Samtang sumahulog ba? Maghalin sa ako. Mitras nagkuan pa kog lamas. Dali pa kay ko makahalin guys. Kay kabalo. Anad kay kung yung ani. Wala na dahil ka ng ulam mo. Wala pa tayo. Pamunday sa kasilutin na ulim. Tabi na ko wala na ulim. Ano ito hukat? Ayan. Ay, gaan na. Guys. Na guys, arrange man gina ang uling pagbutang kay para dali ra siya mo baga. Ga. Musiga pa na imong lighter. Bago na no? Wala tabi. Naman. Haling na ta guys. Tako kaya kong gikuan kay para kani man gumukuan na dili kay mo haling di pare tong hangir bitaw guys nga mo haling dayon. Guys oh. Na oh. Diba? Di ka kaayo. Ay ba, dako na to ni. Di na to patungan kay. Oh. Pasok ko. Okay na. Ito na lang ning ay napaw. Namaot kini siya nga kuan guys kay. Pasok ko. Ay, mapalong siya ay. Siya pare atong hanger nga. Mukuan dayon.
Magbantay ta sa tong kamot guys kay mayayay. Na muhaling na siya. Ana nga kuan. Nakatag man dahil ni iyang kuan. Basta di lang mapalong. Palong lagi ba? Pero nahaling na. Dako ba ito kung gihalin na? Buan ay ayo ni. Na okay na siya. Mahaling na ni. Na. Ulat na lang tana mo kuan guys kay nahalag nagkuan pa tanag. Tantang naggutat pa ta og kaning lamas ang atong gihaling mo kuan ra na siya. Na. Anak ta kay palaaway ra ba kaayo ning sibuyas Bombay. Pag uba ka nagutumas sa banana, hinaw, nagkuan, hinang ganina na. Nangapi, si banana ako, nagmagatas. Wala ra na gigutom. Basta makakapilam na siya. Kamuta na ito ni ibang kunin ko guys. Tiwaso na to atong lamas. Ako ang trabaho for today's video guys. Luto sudan sa ero. Luto utan kay dugay na tawa ka utan. Na. Budget sa gita ani kay gayo pang sweldo. Ako guys, mas ganahan pa ko nilutuan sa uling guys kaysa gasol kay ang uling bitaw kung magluto ta sa uling dugay kay kuan mapano sa tong sudan. Ana ba pero mas okay man sad ang gasol kay kanang gasol man good guys. Kung yung gasol naglakaw ta ana, magdadali tag luto, makaluto dayon ta di para ni uling nga. Kuan pa man tanya karon di man migidali so sa uling ya nagluto pukog sudan sa mga dugi so usa na lang diri
Ano ba? Usa na lang ang luto. Nata magasol-gasol sa kay. Bakit niya? Nindot pa ang uling guys. Kay nindot kayo ang iyahang kuan. Nindot kayo iyahang siga kay kusog kaayo mo. Baga. Murag mahugani siya ba? Ano, ganahan ko. Pero kanang abugon. Di ko ganahan abugon. Ay. Madugay. Tagsamot. Na, samtang nagkuan pa na siya. Nagkuan na siya mo. Watag kaldero. Ano lahat. Nasa na. Diba? So, ready na ang atong kuan. Maghugas na lang ko sa utan. Maghugas na sa utan, guys. Sira sana, guys. Dali na ito. Ay, Diyos ko Lord.
naghugas atong gulay. Magkuha day ko ani ikuan nami subak. Dapat man ko'y pinirito dira nga tulingan atong subakan. Di ara tong gulay guys. Di ba? Ara guys oh. Ipakbit na lang ni nako. Kay para nakakaon mig utan kay di naman may makasabaw kay wa may mga dahon na nga oh, utan. Ako sa ni ibutang utan. Murag iigang na jud ko ay. Bugkos na jud ko buhok ani. Dali ara di maluto sa Princess Pia ay luto na. Asa ka akong timpit? Iigang si Manang guys. Na magpaabot sa ta guys nga mo init atong kalaha. Magsugod na tagluto guys. Sinang ato ang i-oil sa to ang pakbit is star margarine. Napamantay star margarine so kani ato ang kuan i-oil para lami guys. Diba? May gamay na to. Naon ako kuan ang kalabasa kay gahi ra ba ning kalabasa. Naon ako pagilang na dagol ang baba. Naon ako lunod pagkahuman talong. Wala man ni paliya oy. Nay okra gamay king okra. Na guys. Ya sana to na ipatong kay para dali raw niya iyag. Init naman kayo niya kung kuan. Ani kay ni guys kay kuan. Sa magarin ako anggi. Sa magarin na ako anggi. Mantika, oh. Tanawa guys ninyo guys. Akong piring. Ini kaayo. Gayon ikuan din natong ahos kay mapagod ang time magawin. Lahit na to ang kuan. Ako siyang kuanan guys og tulingan nga isda. Napamang ko pinirito nga tulingan, moy akong isubak. Ayun, nagbilin, naggandagan pa man akong tulingan guys. Nagbilin ko para na pod sa munggos. Namo sudan, isubak na pod nako. Ana guys. Bana ang iro og ipanggutom. Duro sa mong silingan. Ang atong bombay. Okay kayo. Tangan sila na ito yung oil gamay no kay. Pero mas nanamang good siya kung kuan. Pero atong sagol na pinirito. Guys.
Lami gatong utan guys. Sudaan pa mahaw. Ana. Guys, oh. Ilok guys, kay sayang. Nice. Cooking this time. Diba? Mga unta niya guys. Ang among pamahaw diri guys is dala na paniud to. Kay mga pimanggod mi, mag-inom ko gatas, malang busog na midaan. Asobe natin. At tayo ay magpahuwayin, Sky. Matagalin pa yan malutuin. Kaya magpahuwayin muna tayo, Wins. Yaan lang muna yaan. Wala ko tubig. Si Banana, galantog TV. Ang tikabo na ko to galantog TV. Mga gubat-gubat na yan ang tawon. Naggamay ng tubig para mahumok dahil siya. Taklo beans, dahil magpahuwayins, dahil tahins. O, diba? Adto sa dito sa kwarto, mitras gakuan pa na. Pagkagutom, mamay? Si Banani. Ay. Iba-ba. I'm watching TV. Watching TV siya. Ito si Wakwak. Ito sa ibabaw. Rochelle! Rochelle! Nagkauling man ko eh. Uli mo ka. Nagprito ka? Nagpakbit ko din. Naman, nagprito ko upat ka buok. Pero, Hala, sa ko ano ni rings. Ay, anak na to. Dali ra kay na maluto guys kay ang electric to gatubaw na ko sa kuan. Sa uling.
Sunod natin ang talong. Ang talong. Yan, talong. Tanganin natin ng tubigin. Para musulok yun siya, guys. Wala may paliyaan eh. Di atot. May panagpalit kung isa kabuk paliya. Iusa na nga siya. Well, naghulata guys nga mahumog ang ato ang talong og kuan. Dire lang sa ato sa kwarto. Ay, akong mga anak managkaon ang kami wa patawon. Ang oras is 8:39 na sa buntag. Wala pa tay kaon may. Kas mong bitok. Bitok is pas mo. Ayigdat ako eh. Katulgon pa kay ko sa tanan ay na manglimpit o balay boarding house. Mga kuan tamad to mga alas 11. Untua! 11 na may mato dito sa boarding house guys. Kaya gumana mo tanan-tanan. Unsa ni mo be? Oh, si Nicolas Cage. City of Village. Village ga. Bilat. Gaya na, 12:35. Iyawag sa panahon. Loko. Balik na punta sa tong giloto, guys. Sunod tapos dagol. Di naman ani guys, magprito na dayon ko isda. Napa may pinirito guys, pero amo magutong isagol sa kuan ang nabilin nga tulingan. Sa munggos na pod. Lami ang pinirito ang kuan kaning bangus nga gi marinate. Yung kanin. Ano ba? Yeah. Para madali. Dangal toyo gamay. Atong puson ang asin. Ay asin. Sili para halang-halang. Natay sili diri isa tong buok. Atong ipusa. Para halang-halang siya guys. Dayon, ginisa mix. Wala man tayo kung ano ay paminta. Lami ni siya na ay paminta. Uy, ulong. Delicious. Luto na itong maluto. Kay okay natin timpla. Okay pa sa alright. Diba? Hi, piring! Ang akong piring nga gwapo.
Very good kay wala kaming laag karon na nakadire. Di man sige laag kay dagan kay mga kuan dira, mga dugi nga mga away, maawayan ka. Di ra bati ka mabantayag maawayan ka. Yaya ito ka diha. Kato din paabuton guys nga mo bukaw. Aning bukal naman siya pero pakuanon na lang. O diba di dali ra kaayo kasi maggasol. Ay dali ra man pud kaing gasol pero mas may nang uling kay lami ang wakwak. Katong babae wakwak. Katong ilang gikuan sa PC. Kana kay nindot. Mm. 1332. Oh, grabe. Wala pa mo gi anak-anak eh. Wala pa ko gihimo anak. Ano man na mga bata ang siguro ni ba. Mga bata. Ay, in Diyos ko Lord. Ito na po ni ukayon guys. Kay para nalami ay. Nanglan man ni siya humukon guys kasi banana dili ka dulot. Maghimo kog sauce. Kamatis. Kamatis, kani ihurot na to ni sili og ahos. Nya naman tay suka diya nga lami kaayo. Di pwede mo kihat. Kamatis na to nga gipalit sa merkado nga perting lami ah. Okay kayo. Pag may gagmayan kasi banana di kadulo. Marpil naman guna siya tanan guys. Kaning kamatis basta ako ra gani ning kuanon guys kanang kilawon ning kamatis uslob gamay asin nami ka ay sa una hilig kami gagmay pa mi guys kay naman mi silingan nga kanang nagkuan og kamatis ba kanang komprador og kamatis unya tapad ra kay sa mong balay yag sulod nimo apat tindaghan ang kamatis silang balay guys gahanig auto nga kuha ra mi didto among kilawon kamatis ami kaayo diba kung di makabuok kaning hinog-hinog akong kuan katong hilaw-hilaw ako sa nibilin kay ang hinog mong gumakuan daot ba sayang Maraming daga ng kamatis. Ihurot gihapon nato ni kay
atong kamatis. Lami kaayo. Pero guys, ato sa pinintagdo na itong giluto kay bisan malata na ni. Wa na hino nila ni. Nanguna ni siya lata o maayo kay pagkama na itong sabaw gamay guys. Lahan na natong galit gamay sad. Na. Timplahan nato gamay. Okay kayo. Dayon karon sa ahos na pudta guys. Putdo na to ning kuan isa. Kay ganan kay si banana ahos sad. Guys, ara ang atuang ahos. Ano na? Okay kayo. Atong sili, duha ka buok ra kay wa may lain kay mo sa gibutang na ko diha. Ato aning naon oh. Na. Luto na siguro na itong gulay. Lamok na guro ni. Luto na. Walang gamay. Gamay na lang dyan. Para maluto. Kung ako guys, kung ako ipabuton eh, hot cook ragin na ako guys. Pero luto kasi banana, di man makakaon. So, iluto na itong maayo para makakaon sa maayo. Para lamig sa iyang kaon. Isutbog ako rin lamig kaon. Atong suka nga napuno og lamas. Mana ang ato ang soy sauce nga with kamatis. Wala naman tayo bumbay, so kamatis na lang og ahos. Lamig kaayo. Naluto na niya itong kuan. Ang ato ang utan, diri na punta sa ato ang yung marinate. Na guys. Kuha tag isa ka kalaha. Kanirang gamay nga kalaha atong gamiton guys kay isda nga pinirito raman ta. Luto na ni. Ito na ni nga unon.
Di maaliron. Asa na kung nilutang. Kita itong lubot. Ari lang ito. Ani lang guro na. Yara, ito'y puli. O, diba? Tangan na itong uling gamay. Para mukuan siya. Nabaga. Para usara guys. Ana. O, diba? Da. Klaro. Kontrapuhan dayon para dili magkuan ang hugaw, magtapok ang hugaw. Unya sa banana ring hugas diri unya guys. Na ana man mi guys magtinabangan sa trabaho diri sa sulod sa balay. Magluto ko siya manghugas kay kuan man kani akong kamot ba kanang init. Samtang nagulat tagas nga moinit ang kalaha. Magyama-yama sa ta. Naluto na ni ako ang kanon. Ako na ning ibton ganina ra man ning click. Dali ra jud kay maluto ang kuan guys ay. Ang Princess Bia. Pare atong bugas akong bana katong kuan oh dugay kay maluto. Piring aha naman pud ka maadto. Ha? Nagunahuna na po siya asya mo adto guys. Dali kain na kuan. Na, di pa man na kayo init. Nalunod na guys ang ato ang marinated bangos. Oh. Diyan magpitik. Yan atong inununan nga bangos. Di ara, ako na nang giandam. Na. Sudan sa mga doggy. O, diba? So, guys, kay taas naman natong na vlog. So, dirira tataman, guys. Salamat kayo sa inyong suporta, sa inyong pag-follow, like, and share sa buang vlog. Thank you, guys, sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel. Sa kaya, don't forget to share my videos guys. So wala pa naka-subscribe sa kuang YouTube channel, subscribe niyo guys para makita ninyo tanan akong mga vlog. Kaya kung mga vlog guys naara diri tanan sa halos-halos tanan sa sulod sa balay, kaning sama sa pag limpyo, pag luto tanan, everything. Na diri tanan ako ang ginahimo guys. Salagsar ako sa gawas nga nagalakaw nga mag-vlog. So naara ko diri piminti sa kanuna sa balay. Kung gusto mo mulan ta sa mga vlog nga sa ko gipanghimo, naara diri tanan sa ko ang YouTube channel. So thank you guys sa inyong tanan, sa inyong mga suporta. So amping tang tanan, I love you all. God bless. Oh, banana. Bye. Bye.